Istorya katao-anan, istorya sa tubaan, makatagbaw, makalipay, makawagdang sa kalaay. Kon maminaw ka undo, kon maminaw ka inday, kasing-kasing mong magul-anon mo hupay. Diha duha ka estudyante, si Pedro ug si Juan. Nanglimpyo sila sa classroom niya, nag-away. Miabot ang ilang maestro niya, giimbestiga sila. Hoy, ngano nag-away mamong duha, ha? Nay, si Pedro, ma'am, ay, iya man kong gilabay sa iris di blackboard. Nay, si Juan man sa ma'am, iya man kong gihapak sa scrub di floor. Hoy, kamong duha, ha? Mag-away pa kanin usab, bitayon tamong duha sa bayang magiliw. Istorya katao-anan, istorya sa to